sistema. Ang pamusay, may paagi sa mga pilaranong mananagat, pagpadagat sa ilang mga sakayan, kinapit ang pamusay. Sukat pa sa pagkahimungson sa lungsod sa Pilar, hindi sa isla sa Punson, kaya itong 1859, ang pagpagisda mauna ang naguna na tinugdan sa panginabuhian sa mga Pilarano. Sanglit ang pamuksay, usaman kami hindang nun, natipik sa kinabuhi sa mga lumad ng Pilarano, kinikimasidunggan, umay na himong sukaranan sa pamuksay festival. Usa ako mga kaigalaang Subuanon, labi na sa ako mga kinsunang mga Pilaranon, akong nakunggan ko ang pagpasundayan o pagdalik alak sa inyong kalinawan, contingent number 21, gikan sa munisipyo sa Pilar, Pamuksay Festival!